kinsa o unsa ang imong Dios. Mga higala, kinahanglan atong mahibal-an nga bisan kinsa o bisan unsa nga atong gihigugma, ginaalagaran o ginasimba, labaw pa sa tanan, mao kana ang atong Dios. Ang ubang tao gihimo ang ilang kaugalingon nga Dios. Dili sila motuo sa labawng makagagahom ug magbubuhat sa tanan. Aduna usab uban nga nahibalo nga adunay Dios apan ang ilang pagkinabuhi daw sama sa usa ka tawo nga walay pagtuo sa Dios. Busa kinsa o unsa ang imong Dios? Atong hisgutan kini nga importante nga pangutanan. Sa milabay nato nga episode, atong nahisgutan ang 5 ka mga kumon nga pagsupak batok sa pagtuman sa 10 ka sugo sa Dios. Nining episode, atong sugdan ang mga serye sa 10 ka sugo sa Dios, atong sabton ang kada usa sa mga sugo sa Dios, sinugdanan sa unang sugo. Ang 10 ka sugo mao'y sukaranan sa sakto nga pagkinabuhi, nga kung pagasundon sa tao, makadangat kaniya ngadto sa tinuod nga kalampusan, kalipay, o pakigdait ngadto sa Dios, o ngadto sa isig katawo. Ug ang pinakapundasyon sa tanan nga 10 ka sugo, mao ang unang sugo, nga naghisgot may tungod sa pagsimba o pagtuman sa Dios, ang magbubuhat o magmamando sa langit o sa yuta. Sa Exodo 20, versikulo 1 hangtod sa 3, og ang Dios misulti nining tanan nga mga pulong nga nagaingon, ako mao si Yahweh nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Dili ka magbaton og lain ng mga Dios sa atubangan ko. Ang Dios nga giila sa uban nga Jehovah, apan ang sakto nga pangalan Yahweh. Kansang pangalan nagakahulugan nga ang walay katapusan, ang kanunay nga buhi sa ato pa immortal o walay kamatayon, siya anaa sa wala pa nahimo ang tanan o magapadayon hangtod sa walay katapusan. Ang balaang pangalan sa Dios, ang pangalang Yahweh, mabasa 8,800 ka beses sa Biblia. Kining Dios nga naghatag sa 10 ka sugo sa bungtod sa Sinai, mao ang sama nga Dios nga nagpakatao, si Yeshua Messiah, o giila sa kadaghanan nga Hesukristo diha sa bagong tugon. Sa gipangutana siya sa mga eskribang Hudiyo mahitungod sa unang sugo, sa walay pagduha-duha, nikutlo siya sa Deuteronomio 6:4 ug 5 nga nagaingon, magpatalinghod ka, O Israel, si Yahweh nga atong Dios mo'y usa lamang ka Yahweh, o higugmaon mo si Yahweh nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, o sa bugos mong kalag, o sa bugos mong gahom. Sumala ni Kristo ang atong manluluwas o labang magbabalaod, ang labing importanteng sugo mao ang paghigugma sa uusa lamang og tinuod nga Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag o gunahuna o kusog. Apan unsaon nimo sa paghigugma sa Dios sa tibuok nimong kinabuhi kung aduna kay laing Dios nga ginaalagaran? Sa sinugdanan pa lamang, buot sa Dios nga magbubuhat sa tanan ang paghimo og mahigugmaong relasyon ngadto sa iyang mga binuhat. Mo'y hinungdan nga gibuhat kita niya, aron nga kita mahimong parte sa iyang espirituhanong pamilya o makatagamtam sa iyang mapadayunong kalipay. Apan sa sinugdanan pa lamang usab, ang tao nagmasinupakon batok sa iyang otoridad o pamaagi. Naisalaag sila sa ilang kaugalingong dalan o paagi, o ilang gisalikway ang ilang magbubuhat. Sa paglabay sa mga panahon, kini sila ang nahimong mga nasod nga pagano o nagsimba og mga mini nga Dios, nga binuhat lamang sa ilang mga kamot, mga Dios nga dili makalitok, dili makadungog, dili makakita o dili makaluwas. Apan si Yahweh lamang ang tinuod nga Dios, ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Inubanan sa kilat og dalugdog, iyang gipakita ang iyang gahom ingon nga magbubuhat sa tanan didto sa bukid sa Sinai. Samtang siya nagpaila sa katawhan nga miingon, ako mao si Yahweh nga imong Dios. Ang Dios nga magbubuhat sa tanan, ang Dios sa Israel, ang Dios sa Biblia,
Siya ba gayud ang Dios nga imong ginatuman o ginaalagaran? Ang Dios nagsugo, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko o gawas kanako. Aduna ba'y laing butang nga imong gipalabi labaw kay sa Dios? Ang imong oras o interes ba anaa sa mga butang nga mas labaw pa kay sa Dios? Unsang klase sa Dios ang nagpatilawala kanimo og sa tinuod nga Dios? Ang Biblia nagpahayag nga ang Dios ang tinuod nga magbubuhat sa kalibutan ug sa universo. Siya ang naghatag sa kinabuhi o gininhawa sa tanang mga binuhat. Imo ba siyang ginasimba o ginaalagaran ingon nga imong magbubuhat nga naghatag kanimo o gininhawa sa matag adlaw? O aduna ba kay laing ginaalagaran nga mini o lain nga Dios? Buot sa Dios nga makita ang pagkamatinumanon sa iyang katawhan. Labaw sa tanan, buot niya nga makita ang atong pagkamaunungon o debosyon ngadto kaniya. Sa Exodo 23 versikulo 13, og sa tanan nga giingon ko kanimo bantayan mo og dili magahisgot sa ngalan sa uban nga mga Dios ni ipadungog kini gikan sa imong baba. Deuteronomio 6 versikulo 14 ug 15. Dili ka mo magasunod sa nagkalain-laing mga Dios, sa mga Dios sa mga katawhan nga nagalibot kaninyo. Kay si Yahweh nga imong Dios sa taliwala nimo mao'y Dios nga abughuan. Tingali unya ang kapungot ni Yahweh nga imong Dios musilao batok kanimo ug siya magalaglag kanimo gikan sa naong sa yuta. Sa Josue 23 versikulo 7 hangtod sa 8, nga dili ka mo makigtipon ni ini mga nasod nga nahabilin sa taliwala ninyo, ni maghisgot sa ngalan sa ilang mga Dios. Dili usab maghimo sa panumpa tungod kanila, dili usab mag-alagad kanila, dili usab kamo magyukbo sa inyong kaugalingon kanila. Apan pakigtipon kamo kang Yahweh nga inyong Dios, ingon sa inyong gibuhat hangtod ni ining adlaw. Sa atong panahon karon, ang pinakadakong paglimbong dili ang mga filosofiya sa komunismo o ateismo, kundi ang bakak o pagano nga doktrina sa ebolusyon nga gipakaylap sa siyensya. Ang teorya sa ebolusyon nagatudlo nga ang tanang mga butang nahimo dili pinaagi sa Dios kundi sa kaugalingon lamang. Kining doktrina wala muila sa Dios nga magbubuhat sa tanan. Ug makasubo unahon-naon nga gihimo kini nga basihan sa edukasyon sa tibuok kalibutan. Balik ta sa pangutana, kinsa o unsa ang imong Dios? Bisan kinsa o bisan unsa nga imong ginaalagaran, mao ang imong Dios. Kadaghanan sa mga tao nga igo lang mosimba kausa sa usa ka semana apan wala naghatag og dakong pagtagad sa relihiyon, wala nahibalo sa sakto nga kahulugan sa pagsimba. Ang pagsimba, dili lamang ang pag-adto sa simbahan makausa sa semana. Ang matinud-anon nga pagsimba, makita ang epekto diha sa paghunahuna, paglitok o paggawi sa usa ka tawo sa matag adlaw. Sa tanan natong hunahuna, pulong o buhat, makita diha kung ang ginaalagaran ba nato mao ang tinuod nga Dios, o ang atong kaugalingong kailibgon ba, o ang yawa nga si Satanas. Si Apostol Pablo nag-ingon sa mga taga-Roma, Kapitulo 6, versikulo 16, wala ba kamo manghibalo nga kang bisan kinsa magatugyan kamo sa inyong kaugalingon, ingon nga mga ulipon nga matinumanon, maulipon kamo niadtong inyong ginatuman. Kung sa sala, ngadto sa kamatayon. Kung sa pagkamasinulundon, ngadto sa pagkamataron. Dili mahimo nga kita magpatunga. Ang atong kalipay ba anaa sa Dios o sa pagtuman sa iyang mga balaod sa tanang adlaw sa atong kinabuhi? O ang kailibgon sa unod ba ang atong ginalagaran? Usa sa paagi nga mahibalan nato ang prioridad sa usa ka tawo, makita diya sa paggamit niya sa iyang oras. Ang atong oras mao ang atong kinabuhi. Ang Biblia nagtudlo nga atong pahimuslan sa ato pa dili usikan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Busa giunsa nimo paggamit ang imong oras?
Aduna ba kay panahon sa pagtuon sa Biblia o pagpamalandong sa walang pulong sa Dios sama sa gibuhat ni Haring David? Aduna ba kay panahon sa pag-ampo? Aduna ba kay panahon sa paghisgot sa pulong sa Dios ngadto sa imong isig katawo nga nagatudlo niini ngadto sa imong pamilya o mga kaigsuonan? Si Kristo nag-awhag kanato sa Mateo 22:37 hangtod sa 40. Higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing o sa bugos mong kalag o sa bugos mong hunahuna. Kini mao ang nauna og dakong sugo. Ug ang ikaduha sama niini, higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Dinhi niining duha ka sugo nagagikan ang tanan nga kasuguan o ang mga manalagna. Niining duha ka sugo magsugod ang maayong kaugmaon sa mga nasod o sa mga katawhan. Kung ang mga tao motuman niining duha ka dakong sugo sa sakto o espirituhanon nga paagi, mapanalanginan sila. Apan kung isalikway nila kini, matunglo sila o mamahimong alaot ang ilang kinabuhi. Makasubuhon na hunaon nga ang mga manalagna sa Dios nagtagna mahitungod sa pagkamasinupakon sa mga nasod batok sa iyang mga sugo. Sa ato pa, nakita na sa Dios nga ang tao musalikway gayud sa iyang mga sugo sa ulahing mga panahon. Balik ta sa gisulti sa atong manluluwas. Higugmaon og simbahon nato ang Dios labaw sa tanan. Gisaysay ni Yeshua nga ang pinakalabaw sa tanang sugo mao ang paghigugma sa Dios sa tibuok nato nga kasing-kasing, sa tibuok nato nga kalag, sa tibuok nato nga hunahuna o sa tibuok nato nga kusog. Sa ato pa, kinahanglan atong simbahon o alagaran ng Dios sa tibuok natong pagkatao o kinabuhi. Kung kita magunahuna, magsulti o makadungog o bisan unsang maayo o kahibulungan, hunahunaon nato ang Dios. Ang tanang maayong butang, gikan kaniya. Sumala ni Jacobo sa Kapitulo 1, versikulo 17, ang tanan nga maayong hiyas o ang tanan nga hingpit nga hiyas nagagikan sa itaas, nga ginabubo sa amahan sa mga kahayag, nga kaniya wala ang pagkausab, bisan ang landong sa pagkabalhin. Tungod kay nahigugma kita kaniya, tungod kay nahibalo kita nga ang iyang mga paagi sakto, tungod kay nagsimba o nag-alagad kita kaniya sa matinud-anon gayud, kinahanglan mamalandong kita sa iyang mga balaod o sa iyang mga pulong sa matag adlaw. Kinahanglan tunan nato ang Biblia o magkinabuhi kita sumala sa mga pulong sa Dios. Kinahanglan mag-ampo kita sa kanunay, inubanan sa pagkamatinuuron sa kasing-kasing, sama sa ehemplo ni Yeshua sa dinipasya sa kalibutan. Kung ang Dios magsugo kanato og bisan unsang butang sumala sa iyang balaang pulong, kinahanglan motubag kita. Oo, Ginoo. Og dili kay mangita kita grason aron makabalibad og dili motuman. Sama sa ginabuhat sa daghang mga nag-angkon nga Kristiyano sa atong panahon karon. Tungod kay siya ang nagbuhat kanato og ang atong kinabuhi iya man, kinahanglan atong ihatag ang atong lawas ingon nga halad nga buhi sumala sa nasulat sa mga taga-Roma Kapitulo 12 versikulo 1. Atong alagaran og sundon ng Dios sa tibuok natong pagkatao, inubanan sa andam mga kasing-kasing og buhaton nato ang tanan sa tibuok natong gahom sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa umalabot nga gingarihan sa Dios nga maulamang ang makahatag og tinuod og makanunayong pakigdait sa tibuok kalibutan. Ang atong kinaiya mahisama unta sa kinaiya ni Kristo sa diha nga gisugo siya sa iyang amahan sa paghatag sa iyang kaugalingong kinabuhi alang sa iyang katawhan. Hinaot nga kita usab musulti ngadto sa atong amahan sa langit, dili matuman ang akong kabubuton kun dili ang imo. Mao kini ang tinuod nga pagsimba. Mao kini ang sakto nga pagtuman sa unang sugo nga mao ang pinakadakong sugo sa tanan. Kini si Ruel Campos ug hangtod sa sunod na usab na pagtulunan dinhi sa Biblical Truths TV.